hisgot na nga matag adlaw buhi pata kay naapay rason ng Ginoo. So usa sa mga wali nga akong napaminawan kanang ang kinabuhi sa tawo di gyud na mapugngan og doktor or pastor kon kabubuton gyud na sa Ginoo. Pero ang tawo hangtod nga napay rason ang Dios, magpabilin pa gina siyang buhi kay napa siya'y buhaton. Purpose sa Ginoo sa tao nga maong maghimaya kaniya, magsimba, mag-alagad kaniya. So kung tinguha nato ni nga makaalagad sa Dios, timan-an usab nato nga ang atong gibuhat sa atong isig ka tawo, gibuhat nato na ingon nga pag-alagad ngadto sa atong buhing Dios. Amen? Pero kung mayong kag nag-alagad ka sa Dios unya wa kay gibuhat para sa imong isig katawo, basin og wa ka kasabot sa imong pagpangalagad. So mo nang dapat jud masabtan nato ayon ning atong pagka Kristohanon. So sa makausap pa maayong gabi ang atong hisgutan karon mga igsoon, duha ni siya. Kristohanon man ka, magmaalamon ka, unya hisgutan usab nato ang kalainan sa kaalam o sa kabuang, or sa maalamon, or sa pagkahungog, or pagkabuang-buang, pagkaway kaalam. Unay atong hisgutan karon nga kagabion. Moadto na ta sa Matthew chapter 25, verses 1 to 13. Matthew chapter 25 verses 1 to 13. Palihog balik una tagbarog samtang basahon nato ang mga pulong sa Ginoo. Verse 1. Niadto unyang adlaw ang paghari sa Dios maisama niini. Adunay napulo kadalaga nga nagdala sa ilang mga suga og nanglakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang lima kanila og maalamon ang laing lima. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala magtagana og lana nga igdudugang. Samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga puno sa lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon nalangan pag-abot busa nagduka og nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabi nakadto sa dihang milanog ang usa ka singgit. Ani ana ang pamanhunon. Dali kamo og sugata siya. Nang mata ang tanang dalaga og giandam nila ang ilang mga suga. Unya, ang mga danghag miingon sa mga maalamon, hatagi kami gyutay sa inyong lana kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag ayaw, dili na paigo ang lana kon maghatag pa kami kaninyo. Lakaw hinuon kamo sa tindahan og pagpalit kamog inyo. Busa ang mga danghag nga mga dalaga, milakaw aron pagpalit og lana. Sa wala na sila dito, miabot ang pamanhunon. Ang lima kadalaga nga nakapangandam, mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal o gisirhan ang pultahan. Unya, miabot ang mga dalaga og misangpit sila, Sir, pasudla kami. Apan ang pamanhunon mitubag, wala ako makaila kaninyo. Og gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon. Busa pagtukaw kamo kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Magampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan. Daghang salamat Ginoo nga padayon ka og matinud-anon ka nga mamuhat sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Ang imong gugma o Dios walay paglubad ug ang imong kaluoy dili matupngan.
bag-o kini adlaw-adlaw Ginoo. Karon nga kagabion, salamat kaayo nga imong panalanginan ang matag usa kanamo sa mga mensahe nga among gikinahanglan. And I pray, Father God, nga mahitabo ang tinuod nga revival sa among mga kinabuhi. Ang revival mao nga ang imong gitudlo makit-ang maoy among ikinabuhi Ginoo. Salamat kayo o Dios nga ikaw maoy magpasabot gyud niini sa kada usa. Kay kun kami lang sa among kaugalingon dili namo masabtan unsay imong mga kabubuton. I pray o Lord nga kining mga mensaya matawo na usab sa among mga kasing-kasing. Mabuhi kini og magbunga sa padayon nga kalig-on kausaban sa among pagkinabuhi og pagpangalaga diha kanimo. I pray, O Lord, nga ang tanang maabot niining mensahiya, imo gayong panalanginan, O Diyos. Dili masakmit, dili ni maagaw sa kaaway, kundi bunga gyud ni sa among kinabuhi, Lord. Mao ni among gipangayo kanimo karon ang langit nun nga kaalam, ug madawat namo ni Amahan pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Manglingkod tang tanan, sa makausap pa, maayong gabi Familiar ba mo sa kanang ato ang makalitan ta unya moingon din tang wa ko kabantay ato da? No? Kanang gatrabaho mi diri sa likod nga makaingon kag sakto na jud ni pero pag abot sa unahan ayog kay mapansin nga yay wa jud ko kabantay ani. And it means nga naay pakyas. Og sa dihang nabantayan nimo humana. Humana na hitabo, naana namugna na. Og makita usab nimo nga kanang mayong kag ayay wa jud ko kabantay, mahimo na nimo ng kasinatian, mahimo na nimo ng experience nga sa sunod magbantay na gyud ka. Kay ang kaalam nga gisgutan sa Biblia lahi sa kaalam nga giingon sa tawo. Ingon pa to ang kaalam sa Dios. Ay to ang kanang sana foolishness of God. Ang kaalam sa tao foolishness ra na sa Ginoo. O niya kung atong tan-awon ang atong kaugalingon mga igsoon, moingon ra gyud tang wa gyud ta kabantay ato ba? Di ba? Amen. So hibaw-una to unsay kalahian ining kaalam o kining pagkadanghag or pagkabuang-buang. But before ana, kuhaan sa natog pagtulon-an ning Matthew 25. Kining Matthew 25, continuation ni siya sa gihisgutan ni Lord nga katapusan sa kapanahunan og sa iyang pagbalik sa Matthew 24. Gisumpayan niya og usa pa kasambingay. Kining 1 hangtod sa 13. Kaya ang gasunod anang asambingay katumantong kabahin sa sulugoon, mga tinugyanan. Listen to this. Ang Matthew 25, niingon si Lord nga, the kingdom of heaven is as a man traveling into a far country. Daw tawo nga tag-iyahan o naatanan. Unya, doon na siya'y gibilin kay mulakaw sa siya. Na ay kinahanglang pangandaman o ang mag-andam dili siya, kundili ang iyang gibilin kay mulakaw pa man siya. Sala yung dapit. So, muna ang gigamit diri nga sambingay. I-analyze nato ang matag word nga gisulti diha. Ningon diha nga, then shall the kingdom of heaven be likened unto ten virgins which took their lamps and went forth to meet the bridegroom. So, sama siya sa napulo kadalaga nga nagdala sa ilang mga suga. So, maghisgot na kag suga, kaniadto mga igsoon, wala paning Meralco, Buhiko, Norico, mga ko.
Ang gamit nilang suga kaniadto mga torch, especially kung maghisgotag kasal. Wa gitay ideya aning kasal. Unsa ning kasal? Because ang atong nakatunan nga kasal dili Eastern practice, Western ni tanan. Pinasosyalan kayo ba bisag kailangan god magguyod og musketirong taas kayo. Samtang magpaso. Eastern sa Jews, paminaw mo ha, araw makabalot ang anong gigamit ni sa Ginoo. Hibaw-an nato ang ilang culture o tradition, ilabi na kong kasal. Sa kasal, doon na sila'y tulo ka, ansay tawag ana, kanang before na siya mahitabo, doon ay tulo nga gitawag og andamon. Katong giingon diha nga preparation, betrothal, katong kamong duha, unya kana nagyong kasal. Tulo man na siya kabahin. Na magsabot-sabot daan, and it took 1 year para sa human sa sabot, 1 year ang preparation, usa na ang final, kato na yung kasal. Now listen to this. Sa mga Hudiyo, inigkasal nila sa Bible times, kaning gihisgutan dire sa kapanahonan, inigkasal nila, pinaka-espesyal nila na nga himuon before ang kasal is kasagaran evening or midnight or padong kadlawon. Muna'y pinaka-espesyal diha himuon ang unang ceremony sa wedding. Og ang unang ceremony nga himuon sa wedding, lighting. Gabi ibaya sila, wala sila kaning mga suga-suga nga kanang pinadesign nato, dili ingon na. Magpasiga na sila tanan. Like, ang usual, ingon diha ang kining mga scholar nga mga Hudyo, sa tradition, practices, and culture, nga at least napo gyud na siya ka station or like pusti-pusti ba? Kanang, og sa atua pa na kanang magpanaw, maglakaw bitaw sa aisle, na ay mga anin ay bulak, dito na po'y bulak, dito po na ay bulak, sa ilaha mga suga, at least 10. That is why makita nato dere nga dunay 10 virgins nga gihisgutan. Dili ni issue sa mga daga or virgin nga mga putli na sila. But ang kasal mo ay gihisgutan dire nga gigamit ingon nga parable sa pagkumpara sa gingharian sa Dios. Napaminaw mo kayo, ningon diha nga, inig-abot na gani sa lalaki, diha ilight ang mag-una ning na nagdala og torch, katong naisuga, mag-una ni sila og ilang ilight ang mga suga sa kanang nga dapit nga diin, adiha himuon ang ceremony. Ilang ilight na siya, pasigaon na nila. Human ana makasiga, ang ilaha usab nga gigunitan nga mga suga, dapat puna siya magsiga hangtod buntag, hangtod human nga maong seremony. Kaya usually ana man mga tribal dance pa na o unsa pa na ang ilang ginahimo ana nga kagabion. Maunay paagi nila, mao nang gigamit ni karon. Now listen to this. Imagine pagkaway kurente, nakaabot ba mo aning lampara, katong bote, butangan nimo o kanang panapton, nga naay sidlak sa, like foil ba na siya, o niya, naay gas. So kung inig-imo na tong pasigaon, magsigir na siya siga, o niya, ang katong iyahang panapton sa tunga, mo to'y nag-absorb sa gas, hangtod mahurot. So kung imong kining usaka lampara, kung butangan nimo ing anak kadaghan nga gas, kay mao na lang nay nabilin, imong makita nga moabot panigbuntag usa mahurot. Nasundan ko ninyo? Pero kung imo ning butangan siyag tunga, ang katunga imong ibutang pudris pikas, alas 3 rasas kadlawon kotob. So mas maayo pa, nga usa na lay imong dugangan ihurot gyud nimo usa aron magbuntag kaysa doble ang kahayag pero dili maugmaan.
And that is why dili lang pagkaon gastohon ang andamonon kaniadto, pinaka-importante gyud kani yung light things. Pagpasiga gyud. Naagyod sila'y kahayag sa maong panghitabo, sa maong patigayon, hangtod yun na sa pagsilang sa adlaw, naagyod na nga kahayag. Kung magisgot tag lanang igdudugang, familiar kayo sa trabaho ni Samuel. Because ang trabaho ni Samuel, tig-abri rag kortina, tig-sirado, tig-dugang og lana. Mura to yung trabaho, siya Facebook adto. Mura gito yung trabaho, pero wala gid sa ningong boring maning pagpangalagad sa Dios. Wala. Because nakasabot siya ayo nga para man ni sa Ginoo. Bisag gamay ra ning abuhat para man ni sa Ginoo. Bisag way ni pakpak na ko ani para man ni sa Ginoo. Bisag walay nakapansin na ko ani para man ni sa Ginoo. Bisag walay ni like o ra gani ni post ani para man ni sa Ginoo. So naay lanang igdudugang. Og ang instruction sa temple or tabernacle, dili gyud ni pwedeng mapalong. Magsiga gyud ni adlaw og gabi. Of course, tabernacle man to, ngit-ngit man to bisag adlaw because layer ang gitabon adto. So, adlaw og gabi. Balik ta dire. So, naa dire ang gitawag, gihisgutan dire ang lanang igdudugang aron magsigara gyud ni. Mauni ang gihatag ngadto sa napulo ka daga. Nga diin, pagpatingog sa trompeta nga naa ni abot na ang bridegroom, sila dayon ang maguna. Isindihan na nila. Imagine ang dapit, ngit-ngit kayo, hilom pa ang mga tao, nakaandam na ang keyboard, ang drums, ang tanan dito, naanatanang manayaway, pero ngit-ngit. And sa diyang magsugod nagpasiga tanan, musugod na sad og panagsayaw ang mga tao, manag-awit, tanang instrument, magsugod, nagtingog, kanabang kanang pag-opening, pag-abli sa dako kayong kalipayon nga gimbuhaton. Ing anak na imagine na nato na. So dako kay sila role nga sila maoy mo light. Sila maoy mo hatag yod, sila gyud mo sindi. Sila maoy mo pasiga. Now something na makuhaan na tog pagtulunan mahitungod sa atong mga pagkinabuhi karon. Because daghan laging coming sa church nga mga danghag. Daghan lagi kayo mga Kristohanon nga guna-una ra nga na mo des Ginoo na mo ko ani nga kahayag. Pero sa pagkatinuod lang bituon nga kahulugon. Jutay na kahayag. Kapalungon. Or wa na gani gyoy kahayag. So dapat masabtan gyud ni nato pag-ayo. So mo na ni karon. Ningon ang Bible, danghag ang lima maalamon. So, suwayan na to, pangutan na itong kagalingon, of course. Of course, masuko kita yung, ikaw ba danghag ba ka? Masuko kita yung tana. And kitang tanan mo claim yun, alam mo ta, oy. Ano po mo, angkon mong danghag, alam mo ta. Kita yung tanan, manganday kita, og moingon kita nga I am wise gyud. Pero paminawa sa nigayo. Ningon diha. So danghag ang lima maalamon. Sa verse 3 tanawa, ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga. So they that were foolish took their lamps and took no oil with them. Wala sila'y lanang igdudugang. Na sila'y gidalang suga pero walay reserba. In other words, dili ni mula hutay. Kita ba sa atong pagpangalagad sa Ginoo, magasiga batahang to sangtod? Or karong October ako ko to pastor, backslide ako, mobalik raw niya ako 35. Og na ako'y lana pod. So, wala sila nag-andam para makalahutay sila, para mabuntagan gyud sila.
Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga, apan wala magtagana og lana nga igdudugang. Verse 4, samtang ang mga maalamon, nagdalag mga sudlanan nga puno sa lana uban sa ilang mga suga. Now, tanawa sa ni. Kung imagine torch, kasagaran gamito na itong torch, karon ka ng kawayan bitaw, kawayan. Unya bubuan, putlo na niya, bubuan o gas. Unya butangan na dayan na dito pabilo, panapton nga naay foil sa taas. Nigdagkot ana magkahurot ra gina siya. So pwede nga puno gyud to, kadto nga kawayan puno siya. Ang problema lagi kay dili siya makaabot nga igong mahuman ang seremony. Gikinahanglan siyang naay idugang. Mo nang dili enough sa ato ang na naman ko Ginoo, gasimba naman ko, kaalaga naman ko, naa kay something na ginaandam nimo kanunay, igdudugang. Inig-anhin na to, pasigaon na yung tao, walihan ta, tudlas pulos Ginoo. Pila ka mga adlaw, hugaw kayo pakasala, walay basa-basa, walay ampo-ampo, nagkapalong. Inig-anhin na po, nga palong na, dagkutan na po na nato, pasigaon na po nato. Dili maintain ang siga. Mauni siya ang nahitabo. Silang tanan pariho nga naay gidala. Naa sila aning lamp, naa sila aning torch, naa sila aning suga. Nga may lana, ang problema lang gyud walay reserba ang lima nakareserba. Now, hakog ba ang 5 ka maalamon? Dili. Gitawag sila og wise. Kay ang ilang reserba, ilag yung gidala nga ang kana nga reserba paigo gyud nga mahuman ang seremonya sa kasal. Paigo gyud nga musubang ang adlaw. Then ingon na sila taga-imi, sige kung ato ning bahinon, yes, naamoy suga, naapon mi suga alas 2 ratas kadlawon tanan kotob. So padayon sa ta. But the wise took oil and their vessels with their lamps. Naagid sila igdudugang kanunay. Kaya ang sekreto mauni. Nama may mga cellphone kay di naman kayo may dala ang Bible. Kitaan pa lang na sa akong classmate, bulihon ko. Nama may cellphone, pag na-app da, Bible app, pagka nakabakante ka, pagdugang, pasa. Di ginamay yung grabe nagyo ka kabisi, grabe nagyo ka kakapoy. Kami gagukod, mi kayo kay ngit-ngit na niya, di man pwede dili mahumana mo og masa. Pero di man na pwede mo ingon nga, wa na may time, busy naman kayo ta, kapoy man, di na lang kamubasa. Nya masuko ra batag ingnog danghag. Masuko ra batag ingnog danghag lang, malaing pinulungan na, hungog no? Hungog, buang-buang. O man sa Proverbs, ang danghag, buang-buang man jud. Foolish. So, muna problema nila. And, ingon ang next verse. Tanawa, verse 5. While the bridegroom tarried, they all slumbered and sleep. Oy, nalangay man. So, silang tanan nakatulog. So dili nabot gipasabot nga ang tanan gyud dasig abdik higmata kanunay nagi mga panahon nga kitang tanan gipangluya gipangkapoy pero naay trumpet naay sound naay pagpamukaw kanunay kini mga nangitabo karon sa church kining nangitabo karon sa nga pamilya ani nga pamilya trumpet sound pagpamukaw na gaon sama mo tulog-tulog mo ampo mo niyo and sometimes mga igsoon sulayon gyud natog sagang ning di na masagang. Sulayan ginatog pugong ang di mapugngan. Sulayan ginatog babag ang di pwedeng babagan. Magisgutan na mo kagabi, Acts 27. Naglawig sila, unya hinay-hinay pa ang hangin. But may kalit og huros. Ningon si Pablo, ningon ako daan ninyo, pero di mo mamati. And unsay word ditong nagbalik-balik, ningon, nagpaanod na lang kami. And padayon kagbasa sunod, og nagpaanod na lang kami. Nunay mga sitwasyon, pangitabo sa itong kinabuhi, nga di na nimo na masagang.
Di na nimo na kalikayan. Mahitabo gyud na kay mahitabo, magpaanod na lang gyud ka kung kana kabubuton sa Ginoo. Kay the more ka mangitag paagi, the more ka mo likay, the more ka mo sagang, mas dako noon ang imong kadaot. Mas sakitan hinon ka. Paanod na lang pagkanindot magpaanod sa kabubuton sa Dios. Iagit ang kalisdanan, iagit ang kasakitan, iagit ang kagulanan, may mga. So sa counseling, giingnan ako, okay, di naman po niya control. Di naman po ni mo control. Di po na ako control. O ang mga tao, di kasabot sa naitabo. Kamu po, di po mo kasabot. So ang Ginoo may nahibalog nga nun paanod na lang. Huwata nga ang Diyos mao'y mamuhat. Kung na'y mangutanag, nganong naman na, ngayon sa manay mo, nganong na, ing napagtubag, unsa kay planos Ginoo nganong naitabo ni nga naaran siya manggod kasi gyud nga naman tadayon no ug may nga unsa kay planos Ginoo di naman imo kontrol babalik sa tadre so naa sila sa gitawag og crisis dako ang demand gamay ang supply crisis. So while the bridegroom tarried na langay, they all slumbered and sleep. Nagluya sila din ang katulog. So na yung mga panahon ngayong mga anak, mga igsoon. And that is why na pagpukaw ng himuon ng Diyos. Next verse. Ingon ang verse 6. At the midnight, alas 10 lang, mamalong na no. Korpyo na ta, undangon na may duwa ito. Pag midnight, expected nga, hinanok ang tanan, tulog ang tanan. Kining atong pagpangalagad sa Dios usahay na gimoro tag midnight ato ang gibate. Unsa na guni? Kapoy naman kaayo, ug ganagid kayo. Midnight. But ayaw kabalaka kay naraw niya trumpet, naraw niya pagpukaw, do naraw niya hikap, naraw niya tandog. So, at midnight, there was a cry made. Trumpet man sa kapanahunan sa mga gingarian. Nga na'y watchtower, adto sa tower, magbantay. Na ay mga nagdahunog. Mga kabayo, isound ang trumpet. Na ay pagpukaw. Behold, the bridegroom cometh. Di ana, gapadong na. Go ye out to meet him. Silang tanan. Gimbitang yun nga pubangon na mo, tagbuon ta. Wa man to, problema man to. Kay samtang nangatulog sila, ang ilang suga, gasigalang man, og nagkahurot ang ilang lana. Pagmata nila, gamay na lay bilin. Imagina ang bilin tingali sa lana, musiga na lang og usa ka oras, pero 5 pa ka oras ang ceremony. And imagine sa human atog linog, humag bagyo, walay kuryente, gamit nato generator. Pagtan-aw nimo sa gasolinas generator, uy, 30 minutes na lang, hurot na ni, paspasan ni gwale. Wa pa na human ang wale, palong na tanan. Dito na sila nabalaka. Tanawa, next verse. Ingon ang next verse. Then all those virgins arose, bangon dayon ang napulo kadaga, and trimmed their lamps. Gunit dayon sila. What's next? O session readable. Ingon ang verse 8. And the foolish said unto the wise, ang mga buang-buang ni adto sa maalamon. Kaya ayaw kaguol kung naay magsigig dangop nimo. Ang buot gipasabot ana unsa man ka maalamon. Pero dili ka ni kakadangpan. Sumpay ra, ikaw ray sumpay. Masakitan mga kakoy musulti. The foolish said unto the wise, give us your oil. Taga-imigla na, aron magpadayon tagtanan og siga. And kabalo ka,
trayan nilag tago ang ilahang pagkadanghag. Suwayan giniag tago ang ilang pagkadanghag. Alahigon pa nila ning uban. Na mga panahon nga muhatag yuga. Pero sometimes, maghuna-huna gyud po kag asa pod padong kung imong ihatag. Unsa gud po'y gamitan, asa pod para asa pod, mag-unsa pod. Ingon siya diha. Unsay rason? Ngayo sila for our lamps are gone out. Nagkahurot na, mapalong na ni. Miya untag pwedeng manghulam og kinabuhi. Tiguang na ka ba mo iyon kasi mga apo, anak, apo ko. 5 na lang katuig na bilhin ako ikaw, si Tinta pa man. Ako hulam mo ng pulo. Pwede? Hulam mo ng pulo? Pulo katuig? Di gina pwede. So, tagsa-tagsa yun ta, magkahurot yun ta ni. No? Now, na lesson nga ni siya. Kanang kandila, magkahurot yun siya kung imong pasigaon. Maayo lang unta na siya, nindot kay ang kandila kay nahurot siya pero napuslan. Amen? Napuslan ba? Ang problema aning tawo, kay usahay, adili usahay. Kasagaran, ang may tabo sa kinabuhi, nahurot, unya wa napuslan. Muni ang delikado, muni ang kuyaw gyud kaayo. Saka famous nga preacher si John MacArthur, namatay siya today. And powerful kay na siya nga magtutudlo. Grabe kayo. And daghan kayong negrate sa iya bisag patay na siya. Nga tapos ginimo ang lumba nga gihatag sa Ginoo. Nyang uban mayong sana all. No? Hinduta no, daghan kayong nalipay ba nga ngana ang napusla ng kinabuhi samtang buhi pa. Kaysa atong ilabay ka sa taal lake kay ang imong Diyos manok. Masande magdayeg kas manok dili sa Diyos. Huktan ang tiil og pabugat. Ilabog ka dito. Natapos imong kinabuhi morotoy na ingnan. Hahay. So ngayo sila. Tanawang mga wise. Tanawag yun makita ginatong kinabuhi aning maalamon o kaning wise mga igsoon. But the wise answered saying, not so. Di pwede. Lest there be not enough for us and you. Di mi pwede. Kay pariho ta aning kapalngan inig abot alas 2. Kutob para ba alas 5 dapat magsiga. Ayaw na lang nga kulangan ang suga kaysa kumpleto ang suga pero di ta kahuman. Nasabtan na to? Pwede man nilang i-share. Ang problema kung ilang i-share ang lana, pareho silang walay pulos inig-abot sa takna nga nahurot na ang siga pero wa panahuman ang okasyon. So grabe, mo nang giingon Diyos Bible, mga wise. Mga maalamon sila. Dili gipasabot nga mga hakog sila. But wise gyud sila mga igsoon, wala gyud sila. Nga naman, tungod kay pareho gyud tang mahutdan. Sa gikaingon ko na, para asa man ang pasigahon nimo tanan, unya usa ka oras hurot na. Nga ang gikinahanglan, magbuntag man gyud. Gitawag ba na siya buntagan? Familiar mo na? Kana bitawng gamay no, nga lamparilya. Anong tawag mo na dire? Lagyan mo ng gas, tapos i-adjust mo yung pabilo niya. Pag sinindihan mo yan, siga na siya niya, magkahurot. Sige rito siya. Unya, kay na ay anunog ba? Kailan mo ka anunog ba?
Yung butterfly ba nga lalapit-lapit doon sa suga, sige siya saknop-saknop, hangtod mapalong niya. Bantay gyud mo kay daghang anunog ba? Kaya bang butterfly bitang balibuon nga murag gray brown ba na siya nga color. Yasigihan gid ang lupad-lupad kapakapaan ang suga. Nya bisag na nga sunog na yang pako mubalik ang gyapon dito. Kana na si matapad mao man na. Bisag na nga sunog na balik gyapon. Bahala kasi mungkin boy. Now, so nakabag og dili kanang butterfly nga gitawag og anunog ba man sa mua. Masugba lagi gyud. O di na mo'y makapalong kanang hangin. So, nakaidiya nga butangan siya og glass. Aron dili siya mapalong. Ing anak, unta, tamang una-una, nga di yun ko pwedeng mapalong. Kay kung babasagin ka ba, fragile yun ka. English ra. Ampingan yun ka. Nga di yun ni mapalong. Dapat yun magbuntag kay waag yun tani. Unya, gabagyo, gaulan. Pagpasiga na niyo, napalong. Pag ukap ni mo, puspuro, usa na lang kauhas. Pagpasiga ni mo, siga na, di takluban na yun mo. Dapat yun na, di mapalong, hantod buntag kay mo pa na ihaling, idaob para makalungag taugma. Ampingan yun, nga di mapalong. Natanawan ni mga danghag. Bahalag magkapalong-palong. Musiga-siga, good. O palong di palong. Tanawa, rago na. So, gina siya doon, no, dili may pukahatag ani. But go ye rather to them that sell and buy for yourselves. Nakaw, hinoon mo. Pagpalit, para sa inyong kaugalingon, aron doon na po may igdudugang. So, ilang gibuhat, gadali-dali din sila, gawas din sila. Sige pa siguro itong pamuka ba? Ayo, tiid na, papalit ako. Hinanok, tiid nagtulog. Papalit ako. Sige, pamukaw. Niabot na. Ingon ang next verse. Ang problema kay sa next verse, ingon man. And while they went to buy, the bridegroom came, niabot God. Nga wala sila diha. And you know, pagka evening ceremony, kinahanglan ka nga invited na agyod ka inig-start. Kay inig-start na gani, ilag yun nang masirado na gyud na. Kay kung naapay mo enter diha nga nakastart na, it means nagpasabot lang nga mauna siya'y mubabag og muguba sa ceremony. Mao siya'y maghimog kadaot diha. So expected na pag nakasulod na sirado na, naay mo yung ayo, muingon ang nasa sulod, I don't know you. Nasabda na to? Kuyaw kaayo ning atong, sige pag lagaw-lagaw og masirad ang tao niya, muingon na ka, Lord! Muingon ang Ginoo, who you? Kinsa man ka? So, yes, mga servant ni sila sa maong patigayon. So, the bridegroom came and they that were ready went in. Kato nakaandam na, sud na with him to the marriage. And the door was shut. Kini ang pinaka makasusubo nga may tabo sa kinabuhi sa tao. Kanang masirad-an kas kapasailuan. Kaya ang pinakasakit kanang mahal nimo sa kinabuhi nga mamatay nga wala nimo nasangyawi. Nga wala nimo gipadawat ni Ginoong Hesus. Mo nay subo gyud kayo. Nya may ngata salamat Ginoo nakapahulay na siya. Welcome to the paradise, brother. Ya rest in peace. Unsa may peace tawon adto? So nasirad-an gyud. Nasirado na. Sa dihang nasirado na, unsay nahitabo? Sunod. Ingon diha nga, afterward came also the other virgins. Aglima na ni katong nangumpra pa, namalit. Mga una mo pa'y idagan, ipalit spaghetti dito, magluto pa.
Mga unanampit, nagkaon, pero mo pa ilungag. Dali, mga unta, magdugang sa glungag, kay di, unsa. Mo pa ikaon, mo pa ilungag. So, niabot yun sila. And nanuktok sila saying, Lord, Lord, or Master, Master, Sir, Sir. Muna, Lord, Lord, open to us. Ablihimi. Ablihimi. Tanawag unsa kasakit ni. Ang tubag, mga igsuon, makaguol kayo. Ningon ang tubag. But he answered and said, Verily, I say unto you, I know you not. Sultian ko kamo, wagyud ko kailagkin sa mo. Muna pinaka makaguol kayo. Doon ay mga anak, mga igsuon nga, dili nila ang kunon ilang ginikanan. Dong sila eskwelahan, o niya, pasosyal og ayo ba, ang mga barkada, puro gudato, di nato mo sila. I-pressure po ng ginikanan, politiko, kailangan ko magsuot, kay ingato ilang suot, na. Karon kay, mo surprise magbisita ang ginikanan sa eskwelahan. Nya kay pag-abot na dito sa school, oy anak, pagtanaw kauban niya, ang iyahang mga tropa, ang iyang mga classmates, pagtanaw, iyang gikauaw, iyang ginikanan. Kinsa man na? Murag drama no? Pero drama ra gyud na. Illustration ba? Ikaulaw niya. Og tawon ang ginikanan nakasabot ra pud siya nga. Tano inganim gud akong suot, tingali nakaulaw, gikaulaw gyud ko niya kay ang iyang mga classmate, mga anak mga hari sa mga nasod. Ngayon taon pug ko, no? Sagdi na lang. Pero sakit kayo ang iyang gibate. Kinsa man akong kukailana. Muna isubo kayo mga igsuon nga di ka ang kunon. Kini nga sambingay mga igsuon, trumpeta sad ni nga magpahigbata nato. Amang next verse. Yung ang next verse, watch therefore, pagbantay. For ye know neither the day nor the hour wherein the Son of Man cometh. Ningon siya nga, pagtukaw ka mo, pagbantay gayud ka mo, kasama ani, wag gyud mo nasayod. Kanus-a mo abot ang anak sa tao. So, manto ta karon sa humantaan nga diskusyon, no? Pag muhisgot kag lanang igdudugang, daghan kaayong verse sa Bible nga nagrepresent siya sa Holy Spirit. Munang ang taong dili puno sa balaang espiritu, dili gid na siya andam sa pagbalik sa Ginoo. And muna siyang iyong lanang igdudugang. Puno kanunay, dilaab kanunay, kalayo kanunay. And dunay kalahian gyud mga igsuon, ang kalahian sa danghag og sa maalamon. Silang tanan mo agig kaluya kakapoy, katulog gani, sila man tanan nakatulog. Pero ang nakanindot tungod kay kining maalamon kanunay ning mangandam. Sad to say, daghang mga Kristohanon init kay des Ginoo. Kalit nga nawad-an sa minahal sa kinabuhi, naay na aksidente, namatay nga membro sa pamilya, wala sila na andam. Mangluod sa Ginoo, awayon ang Ginoo, kung tinuod ka, asa imong panalipod, nganong imo ning mga tao na siya nga danghag. Wala ga pangandam. Kabalo na gyud ta, bisag unsa pay mohitabo og moabot, giingna na gyud tang pag-andam kamo. Mo bitaw nang naa ko St. Peter. Adto kanyo Serenity butang. Ay pwede ra dias munisipyo. Municipal, pwede ra. Municipal, cemetery. Nga mo hilak siya. Gagmay pa man sila. Imong ibiyaan. Dili, oy. Di na siya mo hilak. Ngayang hilakan ng mingaw. Pero pagpalubong, di na kay. Na, San Pedro. Na, may St. Peter.
Pangandam ba? Kung dili gyud ka andam, wala gyud ka, di gyud ka mayog. Kanunay gyud kang prepare. Wa ka nang andoy may tabo na. Wa po ka nag-expect og nagdali-dali. But ang ato kay wala ta kabalog unsay mo abot, andam ta. O magbagyo naman, nya wa naman tay sugnod. Bungbong. Bungbong ay sugnod. Unsa pay lain? Daghang kaing tubig, di magtigom. Kalit kawalag tubig, post na sa Facebook. Unsa naman yung tubig? 5 naman yung mga koneksyon. Wa man siya diagas na usa. Kaguol kayo na. Dagan yung koneksyon pero walay usa. Sa itong kinabuhi nga na po. Dagan kag kaila, dagan kag friend, dagan ka pero wa kay maduulan. Murag nakakonek kas tanang tubig pero walay agas. Guol kayo. Ako rin nakarelate. So, ingon siya pagbantay gid mo. Unsay kalainan, nasirad-an sila, tua sila sa gawas. Samtang ang maalamon, naa sila sa sulod, uban sa kalipay sa agalon. And we know, ang pamanhonon nag-represent, nagsulti gid siya, kabahin ni Kristo. Nga muabot gid siya. Muabot gid siya, mubalik gid siya. And og di pa mubalik ang Ginoo, kining kamatayon maoy moabot. Moabot gyud nga dili nimo gid makalit na nagbalita. Unya magistorya na dayon ta, kaistorya pa man mi gahapon. Kauban kun mig masa na gahapon gaulan. Magistorya lang kay wa gyud ga-expect nga mo nay mahitabo. Naa pa mo? So kinahanglang makasabot gyud kayo unsa gyud kalainan. Kay dili guarantee, dili ka makasiguro sa imong kaugalingon nga Kristohanon ko, maalamon ka. Kay daghan laging Kristohanong magdinanghag. Dili garantiya mo yun naka Kristohanon ko, maalamon nagyud ka kay daghang Kristohanon nga danghag. Mauna nga gipabalo ka unsa ning maalamon ug unsa ning danghag. Pareho man ni silang sulugoon, pareho silang naay lampara. Pero dili sila parehong maalamon. So sa Matthew 25, ang ilhanan sa mga buang-buang, dili mapangandamon. Uyugan ang nas imong duol, lingi-lingi, sultiin ang mga tao sa imong palibot, ina mapangandamon ta kanunay. Now, kini pinaka-common. Ilhanan mga igsuon sa Kristohanong maalamon or Kristohanong buang-buang or danghag ni apay lain. Basahon ra nako ni because sige na nato ning gi-discuss no. Iyon ang Matthew 7:24 to 27. Matthew 7:24 to 27, busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti og nagtuman niini. Mahisama sa usa ka tawong maalamong tawo nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Sa dihang mibundak ang ulan, mibaha og ang mga suba og ang hangin, mihapak og mikusukuso ni atong balaya, wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Verse 26, apan ang tanang nakadungog sa akong gisulti og dili magtuman niini, may sama sa usa ka tawong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Sa dihang mibundak ang ulan og mibaha og ang hangin mihapak og mikusukuso ni adtong balaya, wa natumba kini og nagunob. So kung Kristohanon ta, kabalo na gyud ta og unsa ta sa umaabot. Inig bagyuhon ba ta, mapukan ba ta, or pag-abot bagyo nagpadayon gyapon ta. Kay dili nimo maila ang kahimtang sa tawo sa iyang pagkakaron. Imo ning masuta sa umaabot kung maglahutay ba ni siya. Sometimes nagakaluya pero mao da ito'y nagbarog nga ligon hangtod sa hangtod na. Nya imong tan-awon ning grabe kay kadasig pag-abot sa panahon. Maoy magakaluya, usahay, malayo pa sa Dios og natapos pa ang kinabuhi. So, mamili gyud ta kanunay tungod kay dunay dangatan. Sa 25 sa Mateo, nasirad-an ang mga danghag.
wala na hiapil sa kalipay. Samtang ang maalamon, naa sa kahayag og na-enjoy nila ang kalipay. Sa Matthew 7:24-27, ingon diha nga, nabtumba ang maong bangbuang, ang maong danghag. Wala na'y napunit, nabungkag yod ang iyang gihaguan ang tanan. Samtang ang maalamon, nagpabilin. Pareho sila nga naa tanay nahuptan. Pareho sila nga naggunit sa suga, may kahayag sa 25. Dire sa 13, pareho sa silang giulan, gibaha o gihangin. Pero ang resulta lagi lahi gyud na sa kanunay. Mauna nga kung Kristohanon ta, always gyong pili nga magkinabuhi kang maalamon. Now, dunay tingog sa trompeta nga mupukaw gyud nato, musulti nato. Pero kung dili gyud ta madalag tingog sa trompeta, mga pagpukaw nga ana-ana, inulsol na, mabot ng time nga ang kaugalingong kasinatian, ang kaugalingong maaguman nimo maunay mo pukaw nimo. Kanang kung mahimo pa lang mahabalik pa pero dili na pwede. Amen. Sa atong pagtapos dunay mga pipila ka verse nga basahon nako sa Proverbs 14. Proverbs 14 verse 1, ningon diha, matigayon ang panimalay tungod sa kaalam sa mga babaye, apan ang ilang binuang maoy makabungkag niini. So makompare na to na. Proverbs 14 verse 8, ang kaalam magtultol sa mga maayong tawo sa angay niyang buhaton, apan ang kabuang sa tawong kwanggol naglimbong kaniya. Ikaw rin nagliilad sa imong kaugalingon. Proverbs 14:15, ang buang-buang mutuo sa bisag unsa, apan ang maalamon magbantay sa iyang lakang. Bisag unsa na ituuha, bisag unsa na isuwayan. And ang verse 16 kini. Verse 16, 14:16. A wise man feareth and departeth from evil, but the fool rageth and is confident. So, kinidang wise, kinidang maalamon, kakita siya sa kadaot o makalikay siya. Pero ang buang-buang musugat, basahon na ito Bisaya daw, ang tawong butan, may kaalam, maglikay sa kasamok, makalikay sa kasamok. Apan ang buang-buang, mangita hinoon niini. Pila ba ka mga kaguliyang niabot atong kinabuhi? Nga kita maoy nangita ana. Kita mo'y naghimog kadaot. Kaya nga, masaya talaga. Happy ka kung kamao kang mo paabot. Naikalinaw gyud ka kung kamao kang magpaabot. Wait ra gyud ka. Pero magdali-dali, lisod kayo. So chapter 15 verse 5. Chapter 15 verse 5. Ang buang-buang musalikway sa gitudlo kaniya sa iyang amahan. Apan ang maalamon ang butan mudawat niini. Wala gyoy ginikanan, musulti nato, ikadaot nato. Always gina silang magyaw-yaw kay naghuna-huna sa atong kaayuhan. Bisan pa ang mga daotang amahan, gatangag nagsigarilyo, pero mingon ang ayog sigarilyo, bisyo-bisyo ha. Bisan ang mga palahubog, muingon na sila mga anak, ayog yan mo, di ka maayon na mahubog-hubog mo. Yung pag naulitao na, painit ka. Mau pa'y tagayan ng anak hinoon. Tudluan hinoon. Naku, agya pong problemahan na ay. So, makitaan yun ni mo ning kalahian. Now, dili ta magproblemaan kung ang kaalam huptan nato nga mga Kristohanon, mga anak sa Dios, o ang kabuang iya sa mga walay Ginoos kinabuhi.
Pero ang dakong problema kini nga ang mga anak sa Dios mao hinuoy nagpakakwanggol, nagpakadanghag, nagpakabuang-buang. Maunay dako kayong problema. So, kinahanglang i-address na ang mo-address ana ang pulong sa Dios. Ang ato na lang buhato nato. Pero naagya po tayo kagawasan sa pagpili. Magpuyo batang maalamon pinaagis pagsunod sa gitudlo ni Kristo or magpadayon ka sa imong kabuang, kadanghag, kabalo mo kung saan danghag. Wala na nagpasabot nga wa siya kabalo. Nakabalo siya. Aware siya na. Pero masugamak yun siya na. Muna ang giingon nga danghag. Unya kabalo ka? Daghan kay kung nabantayan nga danghag, pag magproblema, ilang i-justify ang resulta sa ilang dinanghag. One time na nga tinuod ba yan ni mga igsuon? Dili lang mo na ako sultian sa pangalan. Hopefully, mabalik, ginagpangalagad siya sa Ginoo. Ngaon mi ba? Ngaon mi. Gutom kayo kay ka-construction o mis buol sa una. Wala ngaon mi, ngunana, kuha siya kanon. Nya, utan nga munggo. Or basta kay sabaw. Basta sinabawan good. Unya, samtang nagngana siya, nanay kanon, lawom-lawom yung plato, buta ka niya daghan pong sabaw. So naanay sabaw, ang iyang plato, init kayo, nagkabot tapos siya. Gaya nga na siya purma, naningkamot siya kabot sa sinugbang isda. Ako siyang giinang, imong plato na yabo, imong kwan, ang sabaw na yabo. Kay ang sabaw, perti gutong inita. And then gayabo-yabo diri sa iyang kamot, kabot siya atong kuan. Ako siyang giingnan nga nayabo imong sabaw. Kabalo mo sa iyang gibuhat? Iyan gibutang tong sinugbas iyang platong gigunitan. Gigunitan niya ang plato niya, iyang giana iyang kamot. Pastor, nang hinaw ra ko gamay. Tinuod gyud ni siya. Di ra na ako i-mention ang name kay nagtan-aw pud tingali ni. And some of them kaila. And many times na niyang gibuhat. Nangaon may nagsayaw. Si Pastor Lalain, nang hinaw na si Pastor Lalain, nang humanag kaon no, nya inom kag tubig. Dayong manghinaw ka sa kanang subla bitas baso nga tubig, hinaw niya. Salod ra po na sa bowl nga imong gikanan. Siya kay kasayaw-sayaw, mantik tuyok siya dito. Nabikil mong ganyang lamisa ni sayaw tong bowl nga gibutangan sa hininawan. Di mayabog. Gikalit niya, kuha din giinom. Pakyas na ba? Pero i-justify gihapon. And many times nagyud na nahitabo. Many times na jud. So niingon nagyud ko, unsa man na, clumsy? Niingon nagyud ko niya, dili na jud na siya normal. Nganas, Pastor Lalin na ako, nainom jud niya. Ginom man jud niya. Tikwa-tikwa man to kay sabod man niya itong lamisa. Kalit mo nun, isuda jud kaayo. And many times, ing ana ang may tabo na to, ato gihapong i-justify. Abi ni mo, magtestimony na, magpaubos na ni, magpasigarbo pa hinoon. Di na lang yun mahingog. Mga igsuon, ayaw gumugsuhid na ako kay tanawa. Mao na ning kuan. Magpasigarbo pa hinoon. Kinalisodan gyud kayo. So, sa gikaingon ko na pwede lang makaingon ta nga makasabot rata kung ang mga Kristohanon magkinabuhing maalamon kay naa sila'y kamatuuran, na nilang pulong sa Dios. Ang mga wala pa'y Ginoos kinabuhi, magkinabuhi sila, magadinanghag sila, okay ra gina. Pero ang dako mo yung problema, daghan kayo yung mga Kristohanon nga nagkinabuhing daw, walay nahibaw-an, walay kaalam. So mo ni ang kinahanglan nato nga masabtan og ayo, ma-address og ayo. Wala ko nag-ingon nga masirad-an mo or unsay. But ang pulong sa Ginoo kanunay naghatag siya nato og mga
kahigayunan nga pilion nato. Asa ta? Mo desisyon ta unsay atong pilion. Kini ba or kani ba? Asa nga dalan? Unsay imong subayon? Mo na nga ginahatag kanunay ang mensahe, ang pulong sa Dios. So, hopefully ning kagabi sa atong mga pagtuon, doon na tayo nakatunan. Lamp bearer, mga kahayag sa samtang nagsiga pa nang nga gininhawag wa pa na napalong. Samtang naa pa na nga kusog wa pa na napalong. Samtang naa pa na nga kapanahunan wa pa na natapos. Magasiga na, magadanag na sa purpose nga gihatag sa Ginoo sa tuwa. Sige kog pahinomdom ninyo bisag usa lang ka chapter kada adlaw. Bisag unsa ka kaluya ka kapoy usa lang ka chapter kada adlaw na jud kay mabasa. Karong inig abot dinhi na ay siga, mas musiga pa. Nasabtan nato mga igsoon. Hopefully natin nakatunan ang Dios magpanalangin natong tanan. Magampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, daghan kayong salamat Ginoo sa mga mensahe sa imong mga pulo nga among mga nadungog. Salamat sa imong kaayo. Salamat sa imong mga pagbadlong. Salamat sa imong pagtudlo. Tabangi in taon kami o Dios nga magkinabuhi gid mi. Nga nagkupot sa tinuod nga kahayag nga walay pagkapalong hangtod sa pagkatapos. Magkinabuhi kami nga ang imong kaalam gigunita namo. Father God, taas kayong panahon nga moampo kami. Nagsik kami og revival. Muhilak sa imong atubangan. Pero ang among mga kinabuhi walay kausaban. Help us to understand nga ang tinuod nga revival Ginoo mao nga ang imong pulong maoy among maikinabuhi. Renewed ang mind. Labas kanunay ang among kasing-kasing sa imong gugma. Salamat Lord. Nga diha kanimo walay usa namo nga maglantaw sa among kaugalingon nga hopeless. Kay ikaw ang Dios dunay purpose ug diha nay paglaom. Salamat kayo sa mga mensahe karon nga imong gihatag. I pray sa matag usa nga niya karon kanunay gayud ang imong pagpahigmatag pagpukaw Ginoo. Sa mga panghitabo karon sa mga pamilya or sa church nga dili namo kontrol among gitugyan diha kanimo Ginoo. Nga ikaw o Ginoo maoy magapadayag sa imong mga pamaagi. Magapangunay sa pagtudlo nganong gialaw, nganong nang hitabo. And tabangi kami nga bisag unsay mahiabot sa among kinabuhi, sa among pamilya. Mahimo kaming andam sa kanunay aron dili kami maanod, aron dili kami mahilayo diha kanimo Ginoo. Ang imong gugma nga walay katapusan, walay paglubad, ang imong kaluoy ug ang imong pagkamatinud-anon sa kanunay igkita namo sa tanang adlaw sa among mga kinabuhi. Salamat sa pagpanalipod sa amo ang matag adlaw nga pagkinabuhi. Ilabi na sa among mga minahal nga tua na hilayo diri namo Ginoo. Salamat kay Lord nga nang kasiguruhan nila, nang kalipay nila ng proteksyon nimo diha sa ilang mga kinabuhi. Salamat sa mga mensahe among nadawat karon ing gabi huna o Dios. Dalaygon kamahan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Manindog ta mga igsoon.